Joy mo adjust atong kaugalingon kay og dili ta mo og mangluod ta, ang luod ta guultag maana lang tao bahala ka diya. Ikaw di mo kana bitaw amo ang kanang experience sa simbahan. La mo biya ka kay ubos kay ka. Oh, biya diya ang simbahan padayon. O biya ka diya wala di na kam kanta. Gato kag ikaw ra pud ay kabalong kanta. Nahana say padalang Ginoo. Muhawa ka kay di na ka magsakristan kay naguol ka. O naana po ilaing magsakristan, gikapoy ka, kay di na ka mag-choir, naana po ilaing ipadala ang Ginoo. So ikaw, you will be lonely. Kay ang kalibutan, dili jud mo adjust na to. Mo ginay, ako jung nakapunan sa tinuod lang. Di jud mo adjust ang kalibutan na to. Ikaw diya nang luod, bahala ka diya, pangluod diya sa inuhang. Ikaw naguol o kaguol diya. Walay mang kuanin mo din na, kanusa ka din patuyang ka sa magibating, kanusa ka maulian. Hindi oy, di jud pwede day. Ako himi man sad ko day. Perting himi adjod. Unya I end up nga wala may naluoy oy. Nya nagagot tong sila nako kay OA. Dagan kay silang imbis ako nagpalaban ba kanang akong feeling valid jud ni akong feeling. Hala wala jud di ay. Dili gud ingana ang kalibutan. Mavalid na atong feeling o madili. Di jud ingana ang kalibutan. Nang kinahanglan magpakalig-on gyud ta. Kay naa gina sila kay part of growing up na ay maglibak-libak, ay magsumbong-sumbong, na ay manghilabot. Nya magsige na naman ta inig kaguol, sige tag ka depressed kay ingani sila lakansi. Matod pa ni Tita Den. Sala ni ay. Buy one take one is fake. So gapalit ko ini unsana ni siya dai kanang lip serum ni Melden. Ni Tito Mel o ni Koan kanang Tita Den nga usa ka vlogger si Kona Mikona ano ito meaning siyang Mikona ay nindot ang Mikona nga word sa Bible hala feel na ko na sobraan paitan eh dili ta kabalo oy basta dili ta kabalo ba nagpatuyan kog nus-nus wala nagpulbos na. Ha? Pulbos. Bakit pulbos? Oy mo ni na ning kuan-kuan. Oy, pictorial. Oy, higo na ning nawunga. Oy. Dili ra ka isa pula. Ay kara. So, Wala sa ano na. dapat ingana ra jud ha. Smile ra gid ta day kay kamo mang gamay ra gid kay world. Kinahanglan jud ta makibagay, makisama. Ug ginay dili na ko kalimtan gistorya sa umama, daghang kay kog lesson sa umama. Sos, ikaw, si kagbalin-balin, di ka taptag dalu-dalo. Kanang dalu-dalo ba nga green, nga kanang naasa kanang tubig niya, magtapot man no, madugay. Na, sige kag, dili ko dito kay dagkan di bakira to ako nga mga sumbungira, mga kuan. Dili ko dito, ana. Uy, sila gapadayo. Ikaw, ding, adto na po ka, balay na po kag trabaho. Kay, adto na po ka dito nga community, kay di ka ganahan sa imong katrabaho. Kay maya, nasamot pa noon. Unay giingon, asa si Jesucristo. Akong balhin dire, dili ko dire kay pag-antos. Pag-abot nimo dito, labaw pa noon, si Kristo, mo gilansang gyapon sa cross. Wa jud, mao gyapon mga pag-antos. Kay ngano, apel, muna kita magpakalig-on jud sa kaugalingon. Dili magpadalas mga uhon, beautiful. Thankful. Dapat daw sige thank you Lord sa mga kasakit, anak ba? Muna po anato kay choir baya mo nga member. Ana lang niya kamo mga suod pagid kayo. Kana gud sa mga pagsulay. Unsa mo kalig-on sa inyong higpan niya. Katong mga nagsabang, mo siya mga yawa-yawa. Mo sila mga tao lagi na sila classmate na ninyo pero ang espiritu nga ni sulod anak nila. Kuha na siya, sige, karon ka mo hilak, karon ka di ka ginawa, anak. Lipay kay nyawa, anak dahil. Mo disguise ba ang nyawa? Gamiton na siya sa mga igsuon, imong ginikanan, ikaw, gamiton ka. Dipindi na nimo kung imo siyang pasudlon. Sulod yun na siya kung imo ang pasudlon. Iba na, kabantay mo, bitaw ako nga, kanang supuhon gay na ako dahil na may mga classmate mo yung, nya, imbis niya, kanang di sila kabati ba nga kanang down na ganita? Valid man inyo ang mga gibati. Di man na ingon dili valid. Natural, magbisag ako, mo-over ako. Mag-overreact. Mag-OA. Naaman na to, kay baying man ta. No, pero,
Dapat po, di na po nato palabihan. Ako nakasulay, magkuhan na kanabi ko sakit kasing-kasing. Kanang guol dyan nga to, tapos guol niya. Hala, nagkuhan naman ko sa kong, gadyo naman ko kaginawa dyan. Di ko sa kong gibahad. Nagkabata dyan ko makaginawa kayo, mamatay ta iniro. Ana. So, kita dyan ilakan si yun. After, ako yung hanap sa kudahin, nakaagi ko, mo nang, ay ngani ko karon. Buti ko sila, ay kay ka manambag, ma'am. Ay kay ka manambag. Kaning tambag, experience din ako. Pero that doesn't mean nga, kani ako ang experience, kani akong tambag, mo fit ni mo. Kaya moingon niya ka, tambag, manguga, di mo lima, oh. Kaya nga no, tambag gani, pwede sa mo fit sa imo ha. Pwede po, dili. Pwede ka po mo ingon nga, hala, oy, nindot kay kang mo tambag. Nasunod yung ko ni mo, na maayo kay ko karon. So, ni fit ni mo. Di man tanang tambag sa tao, kuan. Makaayo na to kay balo-balo dili applicable sa ato ang kaugalingon mo nga kita ligon lang jud diri sa kalibutan sa kahigala ninyo nya magpadala mo tungod lamang anang mga usip ka na mga test mangguna siya like si ingani nahitabo ana so naa siya rule ba nga kuan nya ang kuan na gina pagpasabot ra gid ay no di gid ta ingon nga OA ta dili ta ingon nga gapahilak-hilak ta because we are hurt and it's normal kay kuan tawo ra man ta but dili ta mo dwell din ha. Adayon tas ato ang kanang asa ta mo move forward. Okay na tahilak. Pila na kaya kami na lit ng milliliter. Pila na ka ml kaya atong mga luha nga natagak. Okay na to. But ayaw ko andi na nga. Ay nahilak jud ko ani niya. Nakuan ang pinagkahigalaay ninyo. So kana may atong proteksyonan nga. This is part of growing up. Kay matikman og maguba ta nya. Perti ginatong guula kay tungod lang ana. Ayaw na siya. Kay mga choir baya mo. So kanigod niya atong gisudlan pod, maning grabe jud ang challenge. Grabe ang test. Pig-on gyud ka maayo. No, ang magpaubos, ang maingon tag sagdi lang, mo no giabuso maayo. Ang mga kain nga tawo mo giabuso maayo. Pero ato lang lauman nga naay balos. Naa jud balos. May balos gud. Sa tinuod lang. Di man siguro nimo makita pero naa gyud balos. Kani ato lang ginhawa nga wa ta nagbayad ini. Dako naman kay ni siyang grasya sa Ginoo. Kay ako nakabayad baya sila sa mga magpila ka 900 ang tank sa usa ka adlaw. Kay ug kang tangon, hindi mo ko ginawa. So, gi-oxygen baya ko. Wala pa ko operas kasing-kasing. Pirmi kong gi-oxygen. Muna nga, ako salamat jud ko Lord. Basta na ko problema Lord, nakaginawa jud ko Lord. Naiubos ko karon Lord. Sakit kay Lord. Nami kay isumbag jud Lord. Nami kay jud gabiya ato niya oy. Ana ba? Hila ko sa CR. Nya usa ko mo adto anang tawhana. Tinuod jud na class. Ako experience dire, tinuod na. Usa ko mo adto sa niya, matubang niya. Mo adto sa ko sa CR. Ihilak na ko tanan. Ako kanang itulo sa akong luha niya. Di ko magampo ko sa tao. Lord, ikapang yang kasing-kasing. Unya liguna ko kay this is the way nga mabuhi akong pamilya. Di jud ko pwede magpatalaw ini. Yung admit, I admit na ako'y sala. I admit nga nagdanghag ko, nagkulang ko. Pero Lord, tabangi ko. Gawas na yun. Laban na po. Pag humalig, una kay ka. Una karon, mangising-ngisi na lang ko. Balag inon ko lang, galakaw naman kang way ulo. Dagan kami nga na ko lang. Mura na dyan ka gulay ulo, dyan. Galakaw na lang kang way ulo. Ako, di ko musugot, ana. Sagdi lang, Kano bang maglakaw nga murag walay ulo baka na meaning nga murag wala na gud kay sa imong pagkatao the people around you is looking at you nga ay kana si kuan na puro na lang mga kuan gibaliwala na nako smile na lang ko because ngano ako gyud una in the other hand I am blessed nga nakamet ko ini nga tao for a lesson nakamet gikuha ni na kong tawhana kay dili siya maayo nako iba na istorya nga na ay conversation sila nga nadungog sa Ginoo nga wala nato nadungog so bless kay nadungog ninyo na kuan karon ang Ginoo is ga protector kung unsa mo kay kung ang tao gani nga dili para nimo dai kuhaon na siya nimo kay ngano ang Ginoo matud pa nila ang Ginoo nakadungog sa ilang conversation nga wala ka kadungog so muna kuhaon na siya nimo nya karon kay ginatugot man ang Ginoo ni ngani so meaning to say to strengthen what you have started
No? Di kay ma-broken ta, di kay ma-division ta, di kay nya bata pa kay mo. So yung anak ra gid ang kinabuhi day, adjust ra gid ta. Kay di gid ta pwede mo mura ba go with the flow lang. Go with the flow. Grabe adjustment pa tos kalibutan oy bisan asa. Kay di ta mag-adjust makakita gid ta og tao nga kuan, makakahibalag tag tao nga mga yawanon. Nya kana anak ta diya ma-trigger, anak maguba ang ato ang relasyon, ang atong pagkatao. Mao na siya nga kuan, move on na ana oy, guna nang luha oy mo ikatawa nang ina. Kani part of basta ako istorya ninyo part of growing up. Dili ta pwede magdumot, dili ta pwede nga kanang dad-o na to na hangtod sa hangtod. Dili pwede jud. Move on gyud ta. Ha? Okay na kanang paningkamuti nga kuan, mas smile, makuan. Okay naman kay mo. Okay na mo. Ay pugon ay naunsa. Kay magpa-pictorial, apil mo mas pictorial. Apil no. Nara si auntie ni mo o si ate ni mo. Tinawag